ceremony sa atong concreting to Farm Market Road sa Barangay Maputi. Ako sa dako kayo nga pasalamat, ako iabot ang dako nga pasalamat sa atong Congressman Bambi Imano nga anaagid siya kanunay naga-support kanatong tanan. Dili lang siguro kay ang Barangay Maputi lang kay gani naman gyud ang mga kapitan diri. Kung unsa gyud among pangayon sa iya, dili gid siya magmakulit sa paghatag kanato kung unsa atong gikinahanglan. So sa ako lang nga paglingkod, ako lang ipahibalo sa inyo diri. Dako kay kung pasalamat kay sa paglingkod nako. Bisan pa gani kato nga time dili pa man jud ko kapitan, kuan pa lang ko ato replace lang ko pero nangayo mi una ako lang ipaabot kay sa wala man nakabalo po ang uban. Nangayo mi sa iya una kato nga padugangan namo sa ako. Governor pa siya una anita among napalit mao na among gitukuran karon og covered court sa Barangay Maputi.